Tanaw sa pagtigom sa mga nagkatibulaan o sa ang bisan unsa nga magdala ka nato sa kayusahan na isubay sa kabubuton sa Dios. Sa ingon niini ang pagkabahin-bahin dinhi sa kalibutan tungod sa kabugiran, kadagatan o ulay. Nahiyo sa pinaagi sa bagong mga kadalanan, ulain pang matang sa transportasyon nga namugna. O sa mga muyo kita karon sa Ginoo nga iyantang panalanginan ang tanan nga nagbuhat niining maong sakayan na panaligdan sa tanang mugamit ni ang Ginoo man natin. Si Jesus mitubang ako ang dalan ng kamaturan ug kinabuhi. Walay magkatusuman kundi libuangin ka na. Karon na kailan nakabukan nako, makailausap ka mo sa akong amahan ug sabat karon na kailan nakabukan niya ug nakakita kami ang ebanghelyo sa Ginoo. Magyo sa kita karon sa pag-angko ngadto sa atong Ginoong Kristo kinsa mao ang atong dalan alang sa pagkapot sa atong walay katapusang piluyanan sa matag pag-angko kita moingon dungga kami Ginoo. Ginoong Kristo ikaw nahimong usa uban kanamo ug nagtimuha nga mapupuyo sama kanamo. Tugot nga kami sa kanunay magpabilin diha sa imong kiliran ug maglakaw nga malipayon subay sa dalan sa imong gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Kristo miadto ka sa nakalain-laing lungsod aron isang iyong ebanghelyo ug ayuhon ang mga masakiton agi sa maong tag sa kadalan ug uban sa imong kaluoy hatagi kami og igong kabaskog diha sa among adlaw-adlaw nga buluhaton. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Kristo sa dihang ang imong mga tinun-an atoa sa taliwala sa linaw sa Galilea anaa ka kanunay aron sa pagluwas kanila sa makatalagman. Uban ni kami kanunay sa among pagsagubang sa tanang mga unos nga mabot sa among kinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Kristo mikuyog ka sa imong mga tinun-an dito sa dalan sa Emmaus. Panalangini kami sa among paglawig ug kasigang among makasing-kasing pinaagi sa imong buhing pulong. Magampo kita sa Ginoo. Ginoong Kristo imo kaming gitugyan sa imong inahan aron mamahimong iyang mga anak pinaagi sa iyang pangamuyo. Palayo kami sa tanang kadautan aron maabot na mga adlaw amo ikaw mahimamat ug uban kanimo magsadya kani hangtod sa kahangturan. Ang atong hinabang gikan sa Ginoo nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Pagampo kita o Ginoong Dios, pamatia ang among pagampo, panalipdi kining maong sakayan sa pagpangan dagat. Batok sa tanang kadautan o pinaagi sa imong gahom, linawa ang kalagatan. Panalipdi ang tanang magalawig pinaagi niini ug itugot nga makaabot sila sa ilang padungan ug luwas sa tanang kakulian. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amahan namo nasa mga langit. Pagdayon nang mga mabuti na mo ni Diyos magaw sa nagalan, kamahalan ng Espiritu Santo. Maayong paglawi. Thank you, Pads. Salamat, Dri. 23 ani ha, 23. 23 to. Ano